Subay sa kasulugan sa Drug Abuse Prevention and Control Week sa Mandawi City, gihan ay ang lain-lain kalihukan pagpalambo sa anti-drug awareness. Usa nini ang paghatag og panginabuhian sa grupo sa mga drug warriors o surrenderies. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa City Hall grounds gibuksan ang Warriors Market. Mapalit ang lain-lain nga mga tinda sama sa mga gift items ug boxes nga ginama sa mga kabataan sa youth facility sa Dakbayan. Dunay mga sanina usab nga mamahimong kapilian sa barato nga presyo ug dili mawa ang mga pagkaong gikahinaman sama sa barbecue ug lechon. Kining usa ka booth gikan sa grupo sa mga warriors sa Barangay Sentro. Pagitan po na mga partners nato sa rehabilitation and treatment nga willing po mo storya sa ilang testimony at the same time invite sa mga tao nga gusto mo undergo o treatment. Ang atong mga mobaligya ay po diri mga warriors po nato, mga recovering paywood's nato na tabangan nato sila sa ilang rehabilitation nga maalis mabalik na jud sila to the society ba. Sa pagtimaan sa Drug Abuse Prevention Week, gitinguha nga mahingusgan pa ang kampanya kontra sa illegal nga drogas. Apil sa nag-set up kaganiha ang tagalain-lain nga mga rehab facilities nga nagtanyag sa ilang serbisyo. Sama nining sa usa ka foundation nga nagtanyag og programa sa mga minors nga magka-problema. Ang among program sa Bidlisio amo gyud nang gipaningkamutan nga ma-separate gyud ang bata sa adults. No, tagan og lahing intervention, mas dynamic nga kaning intervention dili lang more on lecture but life skills ato itudlo sa ila pinagi sa kaning pambata po nga pamagi nga malingaw sila at the same time makakon sila. Nico Sereno, Balitang Bisdak.